Ustad, malu akong kamo sawiri para kau kapangutba. Nakaisa kan napkal ako sa nga umadak lataw kaptubid na ko. Na ando na ay rakaunsan. Subhanallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Diyan ka iya pakaisa ka pagariakan, aryakan, di watawan ng ikakarkta na kailangan na ya umani murid, umani ustad, umani imam na mambiit yan na ginawa niya sang kutwa ba niya buka pakapter kung madaglataw. Okay. Yung guys, sembaga karakano na kanabagi upaman na total ya kabaloy kanuniya na mga pangungusyat ka kanabagang panmi ito nga ginawa ko sa mga pangungusyat ba mga papasang nga pangungusyat tama ni man to na maapdaw ko di kan din di pamangilaya sa ukiti ando man ay kapakapya mambuo wasyatakan pagana sembaga kan raka pagariakan na yung uta ka pamraktis lalayon okay pamraktis ka lalayon training ka lalayon na ginawang ka melagi dua antawa ka adna pedeka udi na da pedeka melagi du siya sa sulda walay udi na siya sa liwa walay na pemraktis ka ibarat yan na mumutur ka sa single na sa kabuid driver naging utak ka trabil ka ibarat na siya ka pun sa maraway na sunga sa masyo na trabil ka ro sa isa ka oras na mumutur ka single na dead na suan ka upaman nakatantang mo sa karsada na ugyo mo ta katatantang ka sa karsada di nga di kan driver na papangusyata ka na miya ka piyapiyaw to isaw to sa pagka-improve yan nagyong uta okay to kita di nga di ka pakapangusyata agyong uta di nga di ka pakapamraktis lalayon o di pa man na usayap man sa sulda walay na up ka mamalaka kung madaglataw na siya sa sulda kwarto na bubetad ka sumabang ko iyo yung uta mga bangko iyo ibarat na rantar ka siya sa piratiman na bangko yung uta piratiman na bangko na ay pipikir na kaun na mga tao to mga tao ay imagine ka na mga tao to na papangusyat ka api ada papakanagar ka o di man na pamraktis ka mamagusay sang kuto pipikir na ka ilmo apendiskas na ka si ikong mga pagaring ka si ikong mga wata si api ang taad na tao ayaman na niya apendiskas na kaun na pamraktis na ka kaigira ada praktis tao si ko banyang bupteron na gyuti sabab kaptebe daun gyuti sabab kapkelkian o anto na ipteron yan correct ikadua kisumbakan ka na pamamakinig kalalayon sa mga pipya ikapangusyat na miya kadagdagar sa masayman to masyaallah mga pipya ikapangusyat na pumamakinig kakiran lalayon ka papakakwa kakiran sa uslub papakakwa kakiran sa okit-okit amapi okit-okit si ko babuka pangusyat na lalayunan ka na igiraman nung ad na miya nagkaw na katero o din ad na miya nagkaw na uslub ad na miya nagkaw na mapi okit-okit na surat na ka kapakanggir ka tuaguna mapakapian yan naging kota okit-okit adi nga di kapangusyat okay ikatalo akisumbaga kan ka na maririparadu so bandingan na ka kailangan nas ka na makapririparadu ka na liyo pa sa ging uta practice kay kita practice na playa man nakaginawang ka gina riparadu ya ibarat yan na pangusyat ka di maat na pangusyat ka di maat na riparadu ngan subandingan ka kana ba aya ka pumangiling nga sa bandingan na amay ka miyaw man sudi maat na telo ang kayaran na tigiran na skay pangusyat di riparadu ngan subandingan ka ibarat na pitugo ipan na maririparadu ngan subandingan ka katawan kan subandingan ka kaya researchan ka no anto na unon mga dalil sa Quran ag hadith makapantag sa ging uto bandingan na ka basta maririparado nga subandingan ka nakalalabatan na yung uta kawan ka sawan ka sa kapatero ako madaklataw igirap man na mapatero tao adnap ka si matay gira mga murit na igira man to miyata ka miyatagal na naaya bo din ni matero na assalamualaikum prile ako niyo kada ko mga riparado na pagawan sa yung uta titin ganyan subhanallah na dito patot kagi sumurit so ustad, so imam na kailangan na maririparado niyan na ginawa niyan, kakatawan niya na sa kanyan, apa sa umadaglataw sa iku kapagagama. Na kailangan na maririparado nga ko, babuka pangusyat. Ikapat, na pagsanga sukaya ka, pagsanga sumamala ka, pagsanga sukaya ka. Miya kadagdagla murita pakapasad, tabi tao, malagid sumiya kapasad dun sa Pilipinas, antawa kami kapasad dun sa Saudi, tabi kurkano, mga pagariakan. Na madagla dikiran pakaraw mangusyat. Kana bada ilmu iran kana bada katao iran ugiid na kagi sabab sang kuto mamala iran
kaya iran na disiran pekaraw mangusiat. Nagina kepeges ka. Kailangan na mapeges kanan ko. Uding kanan mapeges na taman din sa taman na sakay papeges niyan na taman din sa taman na di ka din makapangusiat dinggan mi penulun agyang kanan a ilmu ama papadalam berkah. Apiasakan sa aging utama sa la ilaha illallah pagampagan na mga pangusiat ako. Ina ko pagampagan na mga pangusiat ako sa dimaat na ay di na sa 15. Giyang ko kaya pa pangusiatan sa dimaat na mayaw matenggawa ating ini pang ating rakan sabab sang ko to kaya first time upa man normal to sa giyang utama pag na papangusiat. Okay. Giyang ko kaya pangusiat kan api ad na maririparadwa ka na bandingan, api ad na may memorize ka na mga dalil na sabab sa ginguta kababaloy niya first time town, ago tatabid so lawasta, na piyagi ng kaakan na ayabu amya gagakan atama na wasyatakan na 10 minutos. Kayo kung makapira ka minutos, na kagda mga sa ginawa ka na ayakan budi magkakasukasoy na ginguta wasyatak mo paganay na makasuyak man. Gin ka na suka pengusiatan sa dimaat na bagon tiyaman ni sa tama na aging utang pengusiatan sa dimaat. Na ini po na ini kaya akan na ginawa ka na bago pengusiat sa Roman. Bago na tumambata lagi dito abtad. Kapya kaya ya si kumadagla tao. Na normal to si ikugupan papagana normal to si ikugupan papengusiata. Kailangan nas ka na mapagis ka kaya ka. Okay. Kauding kanan pagsagyan kanan na kaya ka nas kay papagas niya sa taman na did na okay ta. Akapaka pengusiat ka sa mapia-pia. Okay. Na ikalima kismbakar ka pagrekan na gay pinaka-importante ron. Api ang to na eptero na ka akalilimod kapangaroma api ang to na nakalilimod di pagatinan ka. Anta akapangusiat ka seminar kapangutubas sa dimaat na si ikaw nga pan kapakapuun na papamang ni ka sa tawfik ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay iso ka pangusiat na punan ng ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tawfik yan ko manusia, ay tawfik yan na ng ko ori pan o makatero sa mapi, akasanangan ng sumadaglataw na tawfik ko to puun ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kanabo to puun ko manusia, kanabo to puun ko kapasang manusia. Na gina ni tarima ang ka, kanaba nga tatarima itig mapasang ka, kanaba nga tatarima itig ka miya kapag upamana miya ka pamraktis ako ng kagagniya, mapakapiyak na giyang ka iyakwan. Wasyata kan di ay miya kalala pamang niya nakasatabang na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, tawfik ako nga sa giyang kapsiminarakan, sa giyang kapangusyatakan, sa giyang kambuyakan sa bandingan. Kalo-kalo na lakaan rakawallah, nagutawfik ang kanyan na kasabapan ang kutawasyat ka sa kasabutiro ng madaglataw kapaka sabutiran piyapiyas hangga iya agama Islam sa giyang ka inis mbakar ka pagariakan na kanaba kanyan kebaluya totalia mangungusiat o di na titua mangungusiat. So isa ko mga ulama tanong si Sheikh Abdullah Ginal na adna mi surat yan na para sa o gito kita kapangusiat kitab na adna matatalkhis yan adna masasamarais yan abanda mga labi 20 ka pages na kapagaya kuan yuron na miya pamagusin yan rupiya miya kapia to miya bati ano to yung tatalkhis yan miya pamagusin yan rupiya yung kutwa okit kapaka pangusiat kapia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.